Sa dili pa ni Joey, naakaroon sa linya si Felicito Asamsa, ang kasamtangang Badyaw Tribal Chieftain. Chief, Felicito, maayong buntag. Ay, buntag ka, sir. Okay, si Tats ni sa pagtuki. Okay, kumusta man? Unsa na may atong kahimtang diha karon sa ato ang proyekto? Unsa may imong hatag namo nga kasayuran no sa mga kalambuan diha sa ato sa sitio Pungtod? So, as yung karoon na, kung ano mo, sir, na pamedya sa karoon sa istilahan, sir, Tinder, wala pa may pasak engineer, tungod na, di makabalay, diri murag, na siya'y ang gamay ba? Dili mo man pwede pasakan. So sa pagkakaron, Chief, ang naa diha karon nga mga project nga inyong giimplementar, naamoy ka ng mga balay nga gitukod. Oo. Unya, unsa pa may mga proyekto nga inyong gipatuman diha? Kining pangbuhat sa mga balay, kining nagtrabaho kami na kami diri sa kuantong latong linog, na kami sa ubos nagbarong-barong pa. Okay. Balay-balay nga kanang nag-tent lang isa ba. Okay. So ongoing ron no ang construction nato sa atong mga balay. Oo. Unya, kumusta man ang unsa pa may gawas sa pagtukod sa mga balay? Unsa pa may mga proyekto ninyo karon panginabuhian? Ang panginabuhian pa namo karon ang uban to apat taon na ginahinay dito sa dagat yang uban ng dahil perlasat ginahinay lang ginagmay nga kuan ba panginabuhi. Basta nga kami matarong jud ay luna karon kay tungod sa atong miaging linog ng hadlok pa man. Hadlok pa. Mahadlok ba di ay ang Badyaw og linog? Madlo ko kay pa may gipili iguro ng linog mukadyaw mo sa. Mao ba di ay? Kay kung maglinog, magbawd-bawd man niya murag kuan man kayo mo, eksperyensyado man kayo mo magbawd-bawd kay nama mo halos diha sa dagat no. So anyway, Chief, kanang gawas sa pagpanagat unsa pa may matang panginabuhi ang alang nga inyohang gihimo diha sa ato as mga igsuon nga natong mga Badyaw. Kini ang kalaking angaron uban ng mabahay na pasyon at stories na ilang tinda-tinda ang uban niya kini uban katong paninda og perlas. Ano na ilang gikuan do hinay-hinayan og para sa ilang panginabuhian nga ginagmay. So perlas ang pagpamanlindag perlas. Pamuhat o panindag perlas. Unya gawas ana, Chief, sa akong nahibaw-an, kamo po diha pipilasan ninyo naghimo og mga baruto. Oo, naipambot. Ya kanang ang kining uban sa kining naghimo og bricks ba. Naghimo og bricks para sa mga kuan. So mo sa naghimo ninyong panginabuhian? Oo, mao na ni. So ang Badyaw deron kay bawo na mohimog bricks. Ibaw na. So atong awhagon no atong mga kaigsuonan nga kanang kung nagamit mo materyales nga bricks para sa iyong panimalay, ari mo palit sa atong mga kaigsuonan sa Badyaw. Oo. Pwede na mong makadeliver. Pwede na, basta na i-order na mo. Basta kining mga bricks lang ilang lanon. Para sa ilang balay o para sa ilang sa opisina, pwede na. So na, mawari lang mo dito sa Badyaw sa Punta Dalas Kamang Baling side B. Okay. Chief, sa wala pa ang project ninyo, by the way, kanos agay ni nagsugod inyong proyekto diha sa Pungtod, Chief? Unsang tuiga mo nagsugod? 2007, sir. 2007. So before sa 2007, unsa may mga kasinatian ninyo diha sa wa pa ang proyekto? Unsa may inyong kahimtang? Ang among kahimtang sa una nga wa pa ni proyekto siyempre dito mami sa Tuntod sa Sionaba niya sulugan mo mi ato Nasunugan mo. Balbalay mi dito sa SRP yan yung sa mayor sa Bimbo niya motuwi tugtan mi dito kayo kung medyo mi kabalinan. Okay, so mo na inyong kinabuhi sa una sa wala pa ang project. Pero Chief, may numduman nimo pila na mo katuig gyud dinhi gyud sa Cebu. Unsa mong tuiga gyud na dangat dinhi katong imuhang mga amahan o mga nauna ninyo dinhi? Katong istorya sa akong amahan nga nakasud sila diri 1964. 1964. So sila gyutoy una, Chief. Sila gyutoy una nga mga nidagsa dinhi sa Cebu.
Mura katong pamilya to sa akong amahan ang naguna dire mga napo 20 kabala ito. Mhm. So, So, kato sila nag-houseboat lang to sila gikan dito sa Sambuanga Padong dire. Skala ba sila gikan Sambuanga Padong dipulog dito magigti. oh, skala-skala lang. Oo. So, pauman niabot din sa Cebu. Oh, niabot sa Cebu. So ningon ka chip nga 20 lang to nga mga kapamilya. Karon pila na ni ka pamilya ron karong pitsaha as of today? Pila na kapamilya ang nasakop nimo diha? Ang nasakop nako karon kini jud kung ato ni final jud nga kuan mo abot na ni 200 ka pamilya. 200 ka pamilya. Ha? So gikan lang sa 20 ni abot na tag 200 ka pamilya. Oo. Wa pay labot sa katong lain nga tribo. O wala pa. Sa ako ra ni nga tribo sa ni sa akong amahan ba. Oh. So katong pikas mga pila sa to ka panimalay pod ka pamilya. Kato sila mo kuan to mga mo gastos euro to sila sa Mao ba? So maingon tang punga nga ni ubay-ubay na gyud ay ang ato ang pamilya din ha nga mga igsoong badyaw. So karon chief unsa may inyuhang kuan karon nga nana ang project unsa may inyuha sang panglantaw haron ang ato mga kaigsuonan labi na gyud ining mga bag-ong henerasyon unsa may inyuhang mga plano alang kanila. Inauna nga mong plano dyan, ang focus na mong plano ko, yung mga kapatanunan ba, muna nang may eskwela dyan. Nya, ang amo sang kuan pamimalay ka lang ang pamuyo kay ano man may dali sa mama hinoon kasi nagyapon ni dagat kay mao man jud among landan nga man dagat tungod kini among panginabuhi kat pangisdap Kay di gyud mo pwede ibutang dito sa bukid. dili jud pwede Ari gyud mo duol sa dagat gyud. o kay nama jud magpabilin pa jud nga katiguangan nga managat man jud So di gyud mahimo nga ato ta ibutang sa bukid ha kay naa gyud ta dapit sa gyud ka dagat. So mao gyud na inyuhang kuan chip. Mao gyud na inyuhang mainguntang pungang kinabuhi na gyud. oo Alright. Chip, pwede kang makahatag na mo og mga alang sa atong mga tigpaminaw no tagaan mi nimog ideya unsa may inyuhang mga kultura ug mga tradisyon. kini among kultura ug tradisyon no kining wa man jud ni namo wag tanga kini among dialect ng pagkabadyaw ug kini sa among special kini among mga duangan katong ilang mga kanang ilang kuan ba sa panglinitan na sa Ginoo sa sayaw tanan katong kuan sa mga katiguangan gigikan sa among lulo lula sa ato sa uman ato namo karon na ani gyud preserve din amo. So gi-preserve gyud ninyo apil na ani ang mga kining bag-ong henerasyon ron inyo gining gipasa nila. Oo, naadyo na nila pero inoon na may kalahian ka may kini ilang pamisti karon ba tungod kini nangapil na diri sa mga Christian nga eskwela sila nana ba Oh. So sa pamisti nila murag medyo ni-improve na murag tungod kay silingan sa ninyo mga Bisaya pod. O nya nanapod mo din sa syudad so medyo ang inyong paninina medyo kuyog na sa unsay pamaagis pagsinina dinhi sa Dakbayan. oo Okay. Pero kung arita sa lain nga bahin kining ato ang mga ritual, kumusta man ang mga unsa may mga ritual nga wala sa mga ordinaryo nga mga pumupuyo. kini ang mga ritual karon nga mao gyapon kining among kuan sa among tiguangan nga mao gyapon ni among ritual wa jud ni magusab na gyapon sayaw magampo ana kining kasal na adyo na gyapon. So usas mga higayon diha chief nakasaksi man jud ko og kasal. Unique sa gyud kayo inyong kasal no nya colorful kayo nya murag ang tao bibo kayo nya nay magsayaw. Sayaw Nya inyong paagis pagsayaw sa unique sa dili sama aning binag-o din no nga mga Bisaya nga murag hastang paag tiil lawas kompleto pero kanang lihok pero sa inyo ha simple unya naa sa kuan naa na siya mga meaning ana chip. inoon wa man yung kuan ning meaning jud ning sayaw pero ang ako ang tanaw kay gamiton mo ni namo ning sayaw kung naay kasal lang. Nay kasal. Oh. Okay.
Nya naasan ng kuan Chief, nasa na sa kasal, naasan ng kanang sa the usual namo sa mga Bisaya nga mamay bitaw. Oo, na mamay ni nya na duri. Okay. Kanang dure Chief, naghisgot man gud ka pasabta kuno mi ana. Kanang duri natural man yun sa mga badyaw no nga na duri nagdepende sa ibutang ta kalidad sa tao ba kung daga ba siya o gulit tao niya. Dahil sa itong mga minyo sa itong nakaagi nagbana ba nakaagi nag-asawa inana. Depende na siya. Okay. Chief, kumusta naman? Unsa may mga kausaban nga imong na-obserbaran karon nga naa na ang mga project diha kuyog sa Rafi, kuyog sa city government, kuyog nila ni sister no sa Nanonigal. Kumusta man unsa na may mga kausaban nga imong naobserbaran diha sa komunidad ug sa imong mga ginsakupan? Ang kausaban na niya mong nakita karon kining among pagtukod sa kuan kining konkreto nga balay ba. Nga kining pagpaskwela sa mga bata noon ang sa city government tayo daghan sa sila natabang sama niya ng pagtawid kanang senior citizen kining disabled no nya kining mga nani example pa diha atong may aging kuan linog o nasa sila gihatag diri sa ikan sa disability mga pagkaon. Kumusta man diha Chief sa akong nahibaw-an kamo diha giawhag mo nga mananom og mga kanang utanon. Kumusta naman nagsigig hapon ron? Ana man ni diri sa pikas nga kining nahuman nga kuan ba nya kining uban wa pa man ni magtanom kay ongoing mo lang sige ka trabaho ba niya iting mga igo maglakaw-lakaw. Pero kining uban diri sa kuan diri sa murag sa right hand nako nana ni sila nanom na ang uban nga ni ilan ang ipangutan ba nangutan na. So kaning di mangyud kayo no ning Badyaw Chief nga mananom unya kamo apil sa inyong programa, apil sa project ang gitudluan mo pagpananom. Kini siya usaban ni siya sa inyong mga kahibalo nga inyong nakatunan tungod sa project? Oo. Na-apply man sa namo diha kay tungod sa kining nga project ba kay noon may bawal naman yun ang tanan kining Badyaw di man yun mananong kay naman dagat, di ba? Pero karon kay na naman mi sa mama niya kanang pag tanom apil man diri sa project do kami wa may ingon nagdumili ni apil na jigmig. Okay. So Chief, kinsa may mga niabag ninyo diha karon nga mga grupo ug mga individual nga ni suporta gyud og ni hatag gyud sa ilahang tabang diha sa itong mga kaigsuonan sa Badyaw. Pwede nimong ikuan Chief, pasalamatan nato sila. Salamat kayo sa tanang mga supporter ni among project karon sama sa Rafi ni Sister Evelyn o sa city government, CIP o kini sa barangay council. Nagpasalamat ako kaninyong tanan, kami sa tanang mga Badyaw nagpasalamat sa inyong mga suporta alang kanang. So Chief, salamat pag-usab sa imuhang pag-uban namo karang buntaga. Salamat kayo sa lahat. Okay, sige, salamat kayo. So mga igsoon, mao kadto si Chief Felicito Asamsa no. Siya mo ay Badyaw Tribal Chieftain, unya usa to siya sa atong mga partners diha sa palambo sa atong mga kaigsuonan sa Badyaw diha sa Sitio Pungtod sa Alaska Mambaling. Unya kuyog sad sa atong mga partners sila si sister no sa kanang Nanonigal nga grupo sad nga gikan sa gawas ug ingon man sad sa city government ug ingon man sad sa atong mga barangay council diha sa Alaska Mambaling ni suporta gyud alang sa ilahang kinabuhi. Mga igsoon mo balik ta human lamang ning pipila ka mga mensahe. Kahibaw ba mo nga gibana-banang adunay 6.5 million IP ang Pilipinas? Kini matud pa sa Episcopal Commission on Tribal Filipinos. Sumala sa maong datos, ang mga IP naglangkob sa 10% sa tibuok populasyon sa atong nasod. Kini si Pagtuki Roxanne, naghatod ng mga gagmayng kaalam. Maayong buntag.
Ania ang mga pinakaawahing balita nga adunay kalabutan sa atong kalambuan. Gianunsyo sa Department of Trade and Industry ang price freeze sa Sugbo subay sa linog nga nasinati ni adtong Martes. Mao kini ang gipahibalo ni DTI Cebu Provincial Director Nelia Navarro. Giawhag usab ni Navarro nga dili unta abusuhon sa mga magpapatigayon ang sitwasyon pinaagi sa pagsaka sa presyo sa mga pamaliton. Dugang pa ni Navarro, nagtaga na og 11 ka grupo ang ilang ahensya aron mamonitor ang presyo sa mga pamaliton. Sa laing balita, gipahibalo sa National Housing Authority 7 kon NHA 7 nga makadawat og hinabang ang mga mulupyo kang kinsang mga balay grabing naapektuhan sa linog ni adtong Martes. Sigun pa ni NHA 7 Director Gavino Figuracion nga ang mga hinabang nga ihatag mao ang mga materyales sa paghimo og balay. Ang maong hinabang mobalor og 5,000 pesos. Ang makadawat sa maong hinabang sa laon sa Cebu City Government's Division for the Welfare of the Urban Poor, Department of Social Welfare and Development, ug Cebu City Disaster Risk Reduction Management Office. Ug maong kadto ang mga balita sa kalambuan karong simanaha. Kini si Pagtuki Heidi. Paayong buntag. Ituboy ang mga bayani sa imong komunidad. Ngadto sa Ramon Aboitiz Foundation Incorporated Triennial Awards ang nag-unang Social Development Awards sa Visayas ug Mindanao. Download sa nomination form gikan sa www.rafi.org.ph/triennial awards. Ipada ang form ngadto sa Ramon Aboitiz Foundation Incorporated sa 35 Lopez Haina Street, Cebu City 6000. Alang sa dugang kasayuran, tawag sa telephone number 0324187234 local 105 o log on sa facebook.com/rafi.org.ph. Mahimo sab nga mo text sa tibok pangan sa nominado space iyang address og telepono space pangan sa nagtuboy sa 093351440005 alang sa Sun 094976435525 sa Smart 092757680055 sa Globe. Deadline sa nominasyon sa Disyembre 15, 2013. Okay, balik ta mga igsoon, no? Ato dang gigreet si Sir Kaloy Munisit, no, sa Ukanya Karkar nga nag-text gyud nato. Unya sila pod si kanang Papa Natoy og si Mama Bibi og imansab sila si Kuni, no, nga nagpaminaw sa diha sa Sindulan naga kaniyong tanan. Maayong buntag. Okay, mga igsoon, no, sa atong mga kaigsuunan po dinhi sa Cebu nga naapektahan, no, labi na gyud diha sa atong mga kaigsuunan na nasa ospital, no. Labi na gyud sa CCMC ang ato taong mga pasyente atong panahona hantod tingali gani karon naapa sa gawas o gigamit na gani ang building, no, sa fire haron lang gyud mapasilungan ang ato ang mga kaigsuunan nga naapektahan sa dintaon sa maong linog. Okay, pipila ka mga edipisyo sa Cebu, no, labi na gyud sa provincial, sa capital, no, nga mga struktura dito diha sa legislative building, no, daghan sa kayong mga nataho nga nihugno in town ang ilang mga kisami. Labi na gyud sa opisina ni Ma'am Agnes, Vice Governor Agnes Magpale, no. Nahibaw-an nato nga grabe sad ang iyang kadaot sa iyang office. So, ug uban pa nga mga lugar nga naapektahan kaayo, mga simbahan nato dito sa South nga karaan sad, no, uban nga liki. So, mao ni ang mga sitwasyon karon nga tungod sa dakong kadaot tungod sa maong linog, no, niadtong Martes. Nya gani naapay mga pipila ka mga aftershocks nga atong masinati nga usahay makuyawan ta, no. Apan ipadayon lang gihapon nato ang pagampo, no, nga ilikay ta sa mga kadaot mga igsuon. Unya kung buot mo padangat sa inyong mga hinabang, no, daghantag mga kapadangatan pwede mong ipadangat, no, sa pagkakaron ang mga gikinahanglan ngadto sa buhol, pagkaon, drinking water ug mga medisina. Unya didto di ay ko, no, walay kuryente, no, so mao na yanay ubang mga lugar dito nga na-isolate in town tungod kay ang ilahang mga links which ang ilahang mga taytayan, no, nang apektahan. So mo na nga napay mga lugar nga nasa interior nga bahin nga gipenetrate karon sa mga ahensya ron matagaan og tabang. So kung buot mong mohatag sa inyong mga donations,
pwede ninyong ma-deliver no sa Abuetis Foundation, sa Ramon Abuetis Foundation Incorporated, sa atong mga sa EBS, CBN, sa Department of Education, DepEd 7, sa DSW 7, sa Gawad Kalinang Community, sa GMA Kapuso Foundation. Okay, mga igsoon, nasa linya karon maminaw ta ni Ma'am Tess sa mga taho o update diha nato sa ball. Ma'am Tess, maayong udto. Maayong udto ta, maayong udto sa atong mga tigpaminaw sa DYLA. Yes, ma'am. Kumusta? Yes. Unsa nay mga update nato diha karon sa ato ang relief operation nga gihimo karon sa Ramon Abuetis Foundation Incorporated? Okay. That's ang atong areas upa gi-divide nato ato mga tao into 4 areas, no? We are working with our partners, the Philippine Navy, the Philippine Army, as well as some social action groups, kaning mga composed of students who will really go around with our staff doing the relief operations. Right now, we have already finished distributing in Clarin, but that is not enough, no? We have just started kanang kuan for the allocation that is for Clarin. We have already completed that, and now our team is already going to Katigbian and Sagbayan. Katigbian Now, o Sagbayan. Yes, we hope to be able to provide at least 800 relief goods in those areas, and at the same time, we have also flooded the area. Even with the 800 relief goods, we are still fielding staff to do assessment of the area because according to the report of the area manager who visited this place yesterday, there is still a lot of help that is needed in those areas because these are interior municipalities wherein it's not passable actually by big vehicles. Mhm. So not too many, although there are many relief operations that are going on, but not too many are actually going inside. No, so maunay atong giunatas because these are the hard hit areas. Now we hope to be able, after tingali mga after an hour, we hope to be able to start doing our relief in these 2 municipalities, and then the other group will also start their relief operations here in Antiquera, Maribojoc, Cortes, and Balilihan. So towards Tagbilaran, maunay mga areas nga that were also hit. So mo ni ang mga lugar, ma'am, nga atong Yes. gipaningkamutan nga makapenetrate, Yes. ta. Ma-penetrate. But tomorrow, we will continue with Calape, Loon, and Tubigon. Mhm. So, yeah. So, mo na, ma'am, nga kumusta man ang atong mga goods? Kompleto pa ba sa pagkakaroon nga kana mga... Ang atong goods, that's why we are doing it on a staggered basis. Because in partnership lagi with the Philippine Navy, they are the ones who are bringing the goods through the port of Tubigon. Now, but since we have this big bulk of relief goods, they are coming in tranches. So Okay. we are expecting the third shipment any moment now. That's why we are at the pier area. So that once we receive this, we have trucks here waiting for the loading. We immediately dispatch them to the areas for distribution na. Okay. Ma'am, So, yeah, siguro alang yun ninyo nga monitor ninyo ang pag-abot sa gisakyan kay ang kana nga barko mo lahos pud na og kanang Tagbilaran. So ang tanang karga na to, I believe anha raman sa Tubigon. So make sure kay naa sad toy uban sad nga mga goods gikan sa mga lain-lain pong mga grupo, ma'am. So nasagol na to. So mailahan man to nga atong mga kargamento kay naa man toy label. Nakatatak. So base niya og malahos na ngadto sa Tagbilaran nya ang drop off ra ba nato Sige, nara ba diha sa Tubigon Sige, tanan. amo nang giatngan diritat. Okay, ini minute siguro, ma'am, moabot na to kay nigikan man to mga alas 8. Okay, pag adto nako ganina sa port area dito pa man nya ingon man to nga by 8 o'clock mugikan na. So hapit na moabot diha, ma'am.
ang gisakyan. Sige, Tats. Amo nang giatngan diri. Kaya Okay. ang ato pong mga gi-assess nga beneficiaries are already waiting in the drop-in centers na to. Okay, good. Oo. Ma'am, imong panawagan sa atong mga donors alang sa tabang na to diya sa atong mga kaigsuonan sa Bohol. Yes, we really continue no to kanang pag-awhag nato no sa atong mga kauban, especially outside of Bohol. Bohol really needs our help at this time. While there are many who are already doing relief operations, but it's not really enough. Devastation, I have not gone deeper into the area, but I have been going around to Bigon lang. It's so devastating, from the church all the way to where our branch office is. Luoy jud kaayo. In between our office are two houses. Swerte na gani ang atong office because it still stands intact, although there are cracks. But katong mga isig ka kilid sa atong opisina, wala yun, shattered yun ang mga balaytas. No? So, and right in front ganiha of us, there were some kanang relief items that were distributed. Dinadala yun ang mga tautas, even with 1 kilo of rice. People are really hungry, people are thirsty. That's why usa sa mga panginahanglan yun ang tubig because there is no kanang source of water nga para safe for drinking. Now immediately relief should be food. Maybe later we should be thinking also of infrastructure. Kay mga balay yutat. Dili walay ko ana siya, walay gipili. Magagmay, madagko ang balay. Wow. Yung kayo ang damage tat. So, giawhag nato no ang atong mga kauban nga naminaw karon nga kung mahimo we extend our help. No, this is really the time that we really have to help each other build and help our fellow Filipinos here in Bohol. Okay. Ma'am, kamo diha kami diri naguna-una sad mi ninyo sa inyong mga panginahanglanon. So nag-coordinate na mi karon sa atong mga staff alang sad sa inyong pag-sustain nun sa nga mga kinahanglanon ninyo diha sa ato mga staff o kaninyo diha nga nagpahigayon, ma'am. Salamat kayo, Tatsa. Yes, ma'am. Thank you kayo sa update nimo. You're welcome, Tat. Okay, ma'am. Bye-bye. Take care, ma'am. Okay. God bless. Thank you. Bye-bye. So, mao to mga igsoon no, atong mga kaubanan sa buhat no, si Ma'am Tess ang kasamtangang Executive Director sa Rafi Microfinance nga siya gid mismo kuyog ni Executive Director Joy Hera sa Casa Grande Museum nga nagpahigayon gud sila mo nag-lead dito sa ato ang relief operations dito sa Bohol no. Tungod sa ato ang pagpadangat sa mga tabang sa atong mga kaigsuunan nga nihatag no sa ilang suporta. So mo na nga giawhag mo namo kamong naminaw diha nga naay ikatabang pwedeng ipadangat ninyo sa Ramon Abutis Foundation ang inyong hinabang haron atong mapadangat na ngadto sa Bohol. Okay. So makaabot pa siguro ta no kung napay mo hatag na tog update ato pa nang dawaton no mas maayo nga makapadangat sad mo dinhi sa atong istasyon aron mapahibaw na to sa atong mga kaigsunan labi na gyud sa atong mga kaparintihan atong mga kahigalaan nga nabalaka usab no sa inyohang kahimtang diha karon kung asa mong dapita sa Siquijor ba sa Mindanao area ba sa Negros dinhi sa Cebu o baka sa Leyte area o sa mga pipila ka mga lugar nga naapektahan pwede mong makapadangat sa inyong mensahe haron dili sad in taon mabalaka ang inyong mga paryente o mga kahigalaan kung naunsa na mo no. So again atong giawhag no ang atong mga kaigsuunan nga malumo kasing-kasing nga willing nga mutabang sa atong relief operation karon ongoing atong relief operation diha sa Bohol sa mga areas nga gipanghisgutan nanay area nga nakompleto na nila og distribute ang sa lugar sa Clarin no. Unya nagsige sila rog penetrate dito sa mga interior communities, interior nga mga lugar aron maabtan gyud ang atong mga igsuon nga nanginahanglan dito. So nagpadayon ang ato ang assessment diha sa lugar sa Katigbian, sa Sagbayan ug sa uban pang mga lugar nga gipang mention kaganina ni Ma'am Tess aron sudlon gyud no, aron maabtan gyud intan og tabang. Matud pa
gikinahanglan ang pagkaon, tubig, no? Ang immediate kayo karon kay ang mga tao dito gipanggutom na unya kana no gipanguhaw. So mo na mga immediate nga mga panginahanglan og ingon sa mga medisina. So giawhag mo namo nga nakadungog niini nga mopadangat maski ginagmay maayo na kayo na nga makatabang alang kanila no nga naapektuhan in town. So kita din sa Sugbo nga atong mga ahensya sa gobyerno ug ingon sab sa atong mga local government units mga sa atong opisina sa DSWD nagpahigayon sa og tabang sa mga naapektuhan sa ato mga kaigsuonan dinhi sa ato ang dakbayan mga igsuon. Okay, wala na gyud no. Pipila na lang ka segundos motapos na. Once again, amo mong giawhag nga mopadangat sa inyohang mga tabang either through Rafi o baka sa ubang mga ahensya. Mas mayo nga makapadangat mo sa maong tabang haron hupay in taon tong mga kaguol, kabalaka, kagutom, kauhaw sa atong mga igsuon didto direktamente sa Bohol nga mao gyud direct hit no sa maong linog niadtong Martes. So manghinaota nga ang inyong pag-ampo usab makatabang usab-usab na nato no haron malikay utata sa mga uban pang mga kadaot tungod sa linog. May igsoon wala na kitay panahon og dinhi natapos ato ang tulumanon sa ngalan sa akong kaubanan sa buhat si Miss Roxanne ato ang program manager, Ma'am Heidi Palapar atong program director ka Ma'am Dumi Chua atong chief operating officer sa foundation. Ako sa ginsing kasing magpasalamat hangtod sa sunod semana sa samang takna adlaw ug istasyon. Maayong buntag mga Bisaya. Kahibaba mo nga naay grupo ang mga IP sa Pilipinas? Sumala sa Episcopal Commission on Tribal Filipinos. Adunay tulo ka grupo sa mga IP, ang mga nitibo sa Mindanao, katawhan sa Cordillera, ug mga tribal nga katawhan sa Central ug Southern Luzon. Kini si Pagtuki Roxanne, naghatod ning mga gagmay kaalam. Ituboy ang mga bayani sa imong komunidad. Ngadto sa Ramon Aboitiz Foundation Incorporated Triennial Awards ay nag-unang Social Development Awards sa Visayas ug Mindanao. Download sa nomination form gikan sa www.rafi.org.ph/triennial-awards. Ipada ang form ngadto sa Ramon Aboitiz Foundation Incorporated sa 35 Lopez Haina Street, Cebu City 6000. Alang sa dugang kasayuran, tawag sa telephone number 032-418-7234 local 105 o log on sa facebook.com/rafi.org.ph. Mahibusab nga mo text sa tibok pangan sa nominado space iyang address o telepono space pangan sa nagtuboy sa 093351440005 alang sa Sun 094976435525 sa Smart 092757680055 sa Globe. Deadline sa nominasyon sa Disyembre 15, 2013.